Okay guys, lain na usab nga sambingay atong pagahisgutan karon. Kani mga sambingaya kasagaran guni nga naitabo karon sa mga Kristohanon. Kani bitaw mga Kristohanon nga dali kayong madiskurahi, no, makita lang gani na nila ang ilang isig ka magtotoo nga nagbuhat og dili mayo. No, madiskari sila kana bitaw ang ilang gipokus ang ilang mga mata ngadto sa mga tao. Okay, so kini mga sambinga atong isigutan ng mga sambinga mitungod sa Kristohanon nga nawad-an na og gana sa pagsimba. Okay, para mas masabtan nato inani ang senaryo sa maong istorya sa ato ang sambingay. Ano na usa ka babae nga usa ka membro sa maong iglesia nga nakigsulti sa pastor o matud pa niya, pastor, mananghid ko niyo pastor nga sunod Domingo dili na ko musimba, murag kapoy na mang isimba pastor. While kasudong ko sa mga tao nga imong ipangwalihan, kami nga imong ipangwalihan. Ug ngano man sister nangutana ang pastor. Iyon ang babae nga abi ni pastor na discourage gyud ko kayo nini mga nini simbahan tungod sa mga katawhan response nila sa imong pagwali kay samtang nagwali ka pastor ang kauban sa atuang grupo na nagtabi lang nagcellphone ang uban natulog so baka discourage kay pastor nga mopadayon pa ko nini simbahan so pwede ba pastor nga karon laman ko kutob nya Domingo dili na ko makaanhi pastor. Okay, so niya na pastor nga, wala po ko'y mahimo anak sister kung maugid na ang imuhang plano. Ang ako lang, dili lang gid unta ta, magpadala sa ato ang nakita. Apan kay maong gid na imuhang nakita po, o maong po na decision, so dili ko makapugong nimo kung unsa gid ang imuhang decision. Okay, pero sister, for the last time na ako ihanyo nimo, nya pwede ba nga imong pagahimuon kay last naman gidugay nimo ni so dili naman ta magkita so nako ihanyo nimo sa ka butang nga pwede ba nga magkuha ka og baso unya imuhang butang tubig ang baso imuhang himabawon pagbutang og tubig unya kinahanglan gyud himabawon nimo butang og tubig unya mutuyo kag katulo sa simbahan nato so while gawali ko mutuyo kag katulo sa simbahan unya kinahanglan gyud nga walay mausik sa tubig nga imuhang dala sa baso. Sa ay kasayon ana pastor. Tuod man nagkuha ang babae og tubig o gisulod niya sa baso, unya mituyok sa simbahan og katulo. So sa pagpukus niya sa baso paglakaw, wala gyud bisan usa ka tulo nga nausik sa tubig. Ug tuod man niya sa pastor humana ang imuhang gipabuhat nako. So nangutana ang pastor, aduna ba'y nausik sa tubig? Wala gyud pastor. Ako man yung gipukusan, no? Ako man yung while galakaw ko, wa man ginako itikwa-tikwa kay nagpukus man jud ko, hinay man jud ko. So ni nangutana ang pastor, unya samtang ga pukus ka sa baso, samtang nituy ka og katulo, akong pangutana nimo sister, do na ba kay nakita sa akong ipangwalihan nga natulog, nagtabi o nag-cellphone? Yun sa pastor nga, unsaon man ako pagtanaw nga nag-focus man ko. So, dili yung ko makita, wa ko nakita pastor, kay nag-focus man ko sa tubig. Okay, so, kani mga sambingay, dinilang kutob ang mga sambingay. Ano na gini pagtulunan nga makuha sa atong kinabuhi. Okay? Unang pagtulunan nga atong makuha, dapat diay nga mupokus gud ta sa tubig. Ang tubig dinhi nagulagway sa pulong sa Ginoo. Samtang ang babae ga pokus sa tubig mi tuyok sa maong simbahan, wala gyud nausik bisag usa ka tulo. So sa atong kinabuhing Kristohanon diay dapat walay mausik sa pulong sa Ginoo. Okay? Ang pulong sa Ginoo gipakasama og tubig. Matud pa sa Ginoong Hesukristo, nakisultianay siya sa babaeng Samarianon nga niyon gani ang babaeng Samarianon kay nangayo man si Jesus Christ og tubig nga niyon ang babae wa man kay timba wa man kay kabo. So niyon si Jesus Christ nga kung nakabalo pa lang unta ka kung kinsa kini nakigsulti kanimo, no, muhatag unta kaniya kay ang tubig nga akong igahatag mao kini ang buhing tubig o tuburan sa buhing tubig. So nagpasabot kini sa pulong sa Ginoo. Nga ang pulong sa Ginoo sama di ay og tubig. So, kung mopokus ta sa pulong sa Ginoo while gasimba ta,
dili gud mahitabo nga mausik ang mga pulong sa Ginoo nga atong nadungog. And mostly karong mga panahon daghang mga Kristohanon nga tigpamatian sila sa pulong sa Ginoo, moadto silang simbahan, apan dili nila tuyo ang pagpamati sa pulong sa Ginoo, kundi ang tuyo nila mao ang pagpamantay sa mga tawo, pagpamantay silang kauban o pagpamantay sa gawali. So ang nahitabo nausik ang mga pulong sa Ginoo. Imbis nga isulod nila to sa una-huna, mupuko sila, concentrate sila pagpamati, apan kay nagpadalaman sila sa mga makita sila mga mata, nagpadalaman sila sa mga makadisturbo. So ang nahitabo, uli sila, Kristohanon sila nga, wa gud sila na nakatunan sa pulong sa Ginoo. So mao po ni mahitabo sa imuha o sa kuha nga dapat dili gyud ta magtan-aw sa tao. Kay kung mutan-aw ka sa mga tao, kauban nimo og simba, kung tan-aw nimo ang ilang response sa ilang pagpamati sa pulong sa Ginoo, and then diha ka mo focus sa ilang response, adunay posibilidad nga ikaw madiskurahi pod. Okay? So dapat concentrate ka, ayaw padala sa mga nakita nimo, instead nga mo focus ka sa pulong sa Ginoo nga giwali sa maong mga alagad. Okay? Just look unto Jesus. Munay gingon sa pulong sa Ginoo nga tutuki ang Ginoong Hesukristo nga mo'y gisandigan sa atong pagtuo. Kay kung mututok mga mga tao, dili man sila ang isandigan sa imong pagtuo. Dili man sila mo nakaingon nga nisimba ka nga tungod nila. Okay? Ang nakaingon nga nisimba ta mao ang Ginoong Hesukristo. Kay siya ang nagdala ka nato, siya ang nagluwas ka nato. Dili man sila ang nagluwas kanimo. Ang mga tao, instrumento man lamang na sila. So dili ang mga tao mo nakaluwas nato. Ang Ginoong Hesukristo mo nagluwas ka nato. So asa may atong pukusan? Tungod lang ba sa mga tao? Tungod lang ba sa mga response sa mga tao na wala ang imong kadasig sa pagkamasimbahon? Tungod lang ba sa gibuhat sa mga tao nawala ang imong ganas pagsimba? No, dili na mo'y dapat ikinaya sa Kristohanon. Normal yun nga kita aduna gyud magdumot nato, aduna gyud dili ganahan nato. Apan wala tay katungod nga mutan-aw kita sa ilaha nga ang himuon nato madiskurahi noon ta. Okay? So dili nato na buhaton sa ginabuhi nga while gatan-aw tas mga response sa mga tao, dili man gud ta pareho og response. Ang tao adunay kaugalingon nga pagpili og iyang desisyonan. Ikaw ug ako dunay tay kaugalingong pagpili og desisyon. So dili ta makabuot kung iyaha na ang desisyon, iyaha man pud na. So dili ayaw ipanamin ang imong kinabuhi nganha kaniya. Kay batakdan pug ka sa iyaha nga gibuhat, no? Muna nga sama sa usa ka nananghid sa pastor, di ba? Imbis nga mo focus siya, dili unda to siya mananghid nga di na mo simba. Apan tungod kay wa man say focus sa giwali ni pastor, dito man siya sa mga tao nagtan-aw, nagsilpo, nagtabi, natulog. So siya pud mismo ni decide na mas siya pa'y unang na-discourage kaysa iyang gitan-aw, di ba? So dako kay nig-impact sa mga Kristohanon karon. Mas una pa noon ka ma-discourage kaysa mga tao nga imong gitan-aw nga nakaingon kang sayop ang ilang response sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Okay? So kung naa kay nakatunan ining maong sambingay, paki-comment lang sa ato ang comment section. And kung bago pa kanini nga channel para ma-update ka sa mga coming pa nato mga sambingay, daghan pa ta mga sambingay, kipaki-subscribe and click the notification bell para updated ka o ma-notify ka in every upload nato. Matagabi aduna kitay sambingay. So invite ka nga pakisusi lang sa atong mga videos sa ubos, and pakisusi lang po sa atong mga live worship, live Bible study, and live daily devotional. Ang atuang live mostly ana mga daily devotional. So akong gilayon i-separate nato ang video sa mga sambingay. Okay? So kani nga channel is all about the Lord Jesus Christ, ang pulong sa Ginoo. Wala kita nagdala og religion o any denomination. But ang atong gi-introduce only Jesus Christ, ang atuang personal Lord and Savior. Okay? It means kung sa mga nga sikta o grupo, pwede kayo kang makapamati sa mga pagtulunan o mga pulong nga atong ginatudlo nini nga channel. Okay? Next time na punta kita sa atuang mga sambingay. God bless.